Hay mga karon Bell, malipayong Martes kaniyong tanan. Kumusta man yung Martes diha? Busy ba? Pariha ta, busy na sad. Pero laban lang, it's a matter of time management. Huwag itay kapuyay sa kinabuhi. Og ihigop lang natog sabaw ang atong kakapoy, di ba? Maghinigupay na sad mi og monggos. This time kabutangan akog saging gardaba. Nya hinabaw kay ko sa maglutaw ang sabaw ani ron. Labaw pas angkan. Simple la kay ni gigisa na tog ahos kung unsa available na naa diri mao ri akong gisagol na iluya, tangad og saging gardaba. Nya gisabon og usa ka baril o di ba? Kinsa di matagbaw ani ron. Bitaw inana ako kay hinabaw. Nya timplahan na dai nimo asin baron or pepper o butangan ni magic sarap ikaw na'y bahala. Kanin siyang monggos traditional soup din siya sa China. Today, ang kaning monggos kay cultivated in China, India, Pakistan, Sri Lanka, Korea, and Southeast Asia, among other places, but the legume is believed to have originated in the Middle East. Ang scientific name niya kay Vigna radiata. Niya according to healthline.com, labi na ni Ryan Raman, MSRD, nga kani siya packed with healthy nutrients ginisiya, nga rich in vitamins and minerals. So mag-enjoy ko hinigupay ron. Pag-enjoy sad mo, happy lunch ninyo. It's me, Annabelle.